light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang pista sa usa ka obispo, si San Ezekiel Moreno, na matay ni siya mga 58 years old, mga 1896 ba to or 94, na kuan ni siya na tao nya namatay sa siya og 1846 unya namatay siya 1906, so mga 58 years old. Usa ni siya ka Agustinian, OAR o OAD, niya na-assign ni siya dinhi sa Pilipinas, sa bago dinhi siya na ordinahan pagkapari. Niya nag-mission siya for several years hangtod na kat-on ni siya maayo og Pilipino nga dialect, og na assign siya pagka-obispo dito na sa laing nasod. Nag-mission siya sa Palawan, na-assign siya sa prison sa Iwahig sa Palawan, niya sa Mindoro, sa Visayas, Capiz, naabot sa siya Cebu tingali, ug sa Manila. Dako ni natong dungog na dinhi sa Pilipinas ni alagad ang maong santo, usa ka pari, ug nag-dedicate sa iyang kaugalingon sa pagpalambo sa simbahan o sa pag-atiman sa mga kabos, apil nas mga binilanggo. Uban kaniya, padayon natong iampo nga kita unta mag-alagaray, sumala gayod sa pagtulunan ni Kristo, aron atong maalimahan ang mga kabos o ang mga sinalikway. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagi sa pagpamalit aning ato mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga makahatag nila og tinuod na kalinaw og kalipay. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom og walay kinutuban, nga nagbuot ka nga si San Ezekiel Moreno maoy mangulo sa imong katawhan, nangamuyo kami nga tungod sa iyang mga pahanungdan ihatag mo ang grasya sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa
gikan sa basahon sa mga maghuhukom. Unya miabot ang anghel sa Ginoo ug milingkod tungod sa kahoyng tugas duol sa balangay sa Ofra nga iya ni Joas sa banay ni Abieser. Ang anak niya nga si Gideon naggiok og trigo didto sa tago sa usa ka pug-anan sa bino aron dili siya makita sa mga Midianhon. Unya nagpakita kaniya ang anghel sa Ginoo ug miingon, "Maisog ka ug nag-uban kanimo ang Ginoo." Si Gideon miingon kaniya, "Sir, may pangutana ko kanimo, nganong nahitabo man kini kanako kung nag-uban pa kanako ang Ginoo? Hain naman ang mga milagro nga matud pa sa among mga ginikanan, gibuhat sa Ginoo, labi na kadtong pagkuha niya kanila gikan sa Ehipto. Apan gibiyaan kami sa Ginoo ug gitugyan ngadto sa mga Midianhon." Unya giingnan siya sa Ginoo, "Lakaw o gamita ang tanan mong gahom ug luwasa ang Israel gikan sa mga Midianhon. Ako gayod ang nagsugo kanimo." Og mitubag siya, "Apan Ginoo, unsaon ko man pagluwas ang Israel? Ang pamilya ko mao ang labing mahuyang sa banay ni Manases ug ako ang labing ubos nga sakop sa akong panimalay." Og ang Ginoo miingon kaniya, "Mahimo mo kini kay tabangan ko man ikaw. Mabuntog mo ang mga Midianhon sa labing sayon nga paagi sama nga usara sila kataw." Si Gideon mitubag, "Kung nahimuot ka kanako, hatagi ako prueba nga ikaw gayod, Ginoo may nagsulti. Ayaw paglakaw hangtod kadalitan ko ikaw og pagkaon." Siya miingon, "Magpabilin ako hangtod nga mahibali ka." Unya si Gideon misulod og naglutog na tingkanding ug naghimog pan gikan sa harina nga walay patubo. Gisulod niya sa basket ang karne ug sa kulon ang sabaw ug gidala niya ngadto sa anghel sa Ginoo nga didto tungod sa kahoy nga tugas ug gidalit kaniya. Unya giingnan siya sa anghel, "Ibutang niining batuha ang karne ug ang pan ug ibubo niini ang sabaw." Ug gibuhat kini ni Gideon. Gikuhit sa anghel ang karne ug ang pan pinaagi sa tumoy sa lipak nga gikupta niya. Migula ang kalayo gikan sa bato ug nasunog ang karne ug ang pan. Unya nahanaw ang anghel. Unya mituo si Gideon nga anghel sa Ginoo ang nakita niya ug tungod sa kahadlok miingon siya, "Ginoong Dios, nakita ug gikaatubang ko ang imong anghel." Apan giingnan siya sa Ginoo, "Ayaw kalisang, dili ka mamatay." Nagtukod si Gideon didto og halaran alang sa Ginoo ug ginganlan niya kinig ang Ginoo mao ang pakigdait. Hangtod karon anaa gihapon ang halaran sa Ofra nga iya sa banay ni Abieser. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo nagsulti kalinaw alang sa iyang katawhan. Ang Ginoo nagsulti kalinaw alang sa iyang katawhan. Pamation ko ang gisangyaw sa Dios. Ang Ginoo kay nagsangyaw siya kalinaw alang
alang sayang katawhan ug sa nagatuo kaniya. Ug kanila nga nagabutang diha kaniya sa ilang paglaom. Ang Ginoo nagsulti kalinaw alang sa iyang katawhan. Ang kaluoy o kamatuoran nagatagbo, ang katarong o kalinaw maghagkanay. Ang kamaturan mo gitib gikan sa yuta, ug ang katarong mo dungaw gikan sa langit. Ang Ginoo nagsulti kalinaw alang sa iyang katawan. Ang Ginoo muhatag sa iyang mga kaayuhan. Ang atong yuta muhatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan. Ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aagian. Ang Ginoo nagsulti kalinaw alang sa iyang katawan. Alleluia, alleluia, alleluia. Pagdaigon ang Diyos, alleluia. Pagdaigon ang Diyos, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Unya, mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo nga malisod kaayo sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa langit. Sultihan ko pa kamo mas lisod pagayod sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamelyo paglusot sa lungag sa dagom. Sa pagkadungog niini sa mga tinun-an, nahibulong sila pag-ayo. Busa nangutana sila, nan kinsa raman di ay ang maluwas? Si Jesus mitutok kanila og mitubag, kini dili mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios ang tanang butang. Unya miingon si Pedro, Ginoo, among gibiyaan ang tanan og misunod kami kanimo. Unsa may among mapaabot? Si Jesus miingon kanila, isulti ko kini kaninyo, iniglingkod unya sa anak sa tao sa iyang mahimayaong trono diha sa bag-ong kalibutan. Kamong napulog duha katinun-an, mulingkod usab sa mga trono aron paghukom sa napulog duha kabanay sa Israel. Ug ang tanan nga mibiyag balay, mga igsuon, amahan, inahan, mga anak o mga uma tungod kanako, makadawat
og labaw sa usa ka gatos ka pilo ug hatagan pagayod siya kinabuhing dayon. Apan daghan nga karon naguna maulahi ug daghan nga karon naulahi mahiuna. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, si Gideon nangita og milagro sa Ginoo. Kay gidaog-daog naman sila maayos mga Midianhon, unya nagsige magsulti ang iyang katigulangan na kami giluwas mis Ginoo dito sa Ehipto, iyang buak ang dagat, iyang gipatay ang among mga kaaway. Grabe kay kagamhanan ang Ginoo. Motong pag-ingon sa anghel, ang Ginoo nag-uban kanimo pag-ayo, niingon des Gideon, og nag-uban pa nako ang Ginoo. Nganong naingon ani man ni among kahimtang, asa naman tong mga milagros Ginoo nga iyang gibuhat didto sa Ehipto ug didto sa mga lugar nga gisaad sa Ginoo. Kita ingon ana sa tag kinaiya, mudayon tag pangayog milagro, labi na gyud og naatay mga sakit, naatay mga buluhaton nga murag imposible makabot nato. Gilingiyay mong tupad na gimilagruhan na ka. Ingna ko no, gimilagruhan ka. Nya, proud ra ba kay ta? Anang murabag nagdungog kay na nato kung makadawat tag milagro. Sus pader, milagro gyud ang nahitabo. Ana. Ko anjo ko pader, maka-feel jud ko sa Ginoo pader kay milagro gyud ang nahitabo. Ganahan kay ta na ano? Adi mo ganahan? Mao na mga kinaiyas, mga yawanon. Matod pa ni Kristo, usak ka yawanon or usak ka dautan kining maong generation, kining kaliwatana, kay nagsigi silag pangayog milagro. Mao sa napag-abot ni Hesus, gisigihan sa siya ingon sa mga Hudiyo, paghimog milagro, paghimog milagro. Aron mo tuo minimo paghimog milagro. Ana mo na. Pero unsa may gitubag sa anghel ngadto ni Gideon, ang milagro sa kaluwasan himuan na. Matod pa sa anghel, gamitan ang tanan nimong gahom aron maluwas ang imong katawhan. Nahigang ha si Gideon, nangayo siyang milagro, siya manuoy paluwason. Ako nangayo sa kong milagro nga mahurot nagkahalin ang slat. Lord, pila ra magi pagtandog nimo aning kasing-kasing aning mga naminaw nako kadaghan ani nila. Mag-average man siguro nig mga 1 million kada adlaw ang mag-view sa TikTok, sa Reels o sa dili na ako ha, pero naaman gipang reblog man ko sa Facebook, sa YouTube. Taghan man kay ni Lord. Nganong dugay magay mahalin ang slat, milagro hibi, usban ang ilang kasing-kasing, mupalit din silang slat, pilargo ng 100 pesos. Wa gyud. Nya unsa may tubag sa Ginoo nako, pinaagi aning atong ebanghelyo karon og sa unang pagbasa. Sa itubag sa Ginoo, gamita ang tanan nimong gahom aron mahalin ang slat. Yan saon man. Sige lang yung baligya. Nya, thanks be to God kay naa say nitabang nako, naa say mga adik na sa slat ba. Siya pader, na ako'y napamalandungan. Ako lang ning i-share ha ang iyang gisulti, pero gipunan ako gamay ang iyang gisulti. Akong gibuhatan og meaning ang word nga slat pader. Nya hinaot nga imo ning mauyunan. Unsa may iyang meaning sa slat? Ingon siya sacrifice ang S, ang L kay love, unya ang
offered o niya ang T to God. Ano siya? Sacrifice, love, offered to God. Nindot no? Ako lang gi-revise. Nako, nindot sa nida, puna-punuan ako gamay. So, ang ako narong meaning, based aning iyang gisulti, niingon ko, ang slot di ay, kada nato palit og slot, kanang 100 pesos, gawas nga makadawat ta atong Grace, makadawat ta atong PPSC, sa mata di ay sa Ginoo, sa kasing-kasing sa Ginoo, ang matag slot, mahimo di ay na niyang, mahimo na sa atong part nga, sacrifice, for salvation, niya ang L, love for the needy, the least ones, and O, offering to God, niya ang T, treasure in heaven. Nindot no? Awa mo nindot eh. Kanang sacrifice, mao ginay gigamit ni Kristo aron ta maluwas. Sakripisyo. Mao bitaw kaning misa gitawag nig holy sacrifice. Nya pinaagi sa imong pagpalit og slot, imong gilangkat ang imong comfort aron nga makapalit kag slot. Labi na gyud mga labandira, mga ordinaryong workers, apil na gani mga estudyante, apil ng mga buta nga nagmasahe. Ilang tigom-tigomon ang ilang gagmayng extra, magsakripisyo sila, dili na sila mo snacks, dili na sila mo sakay motor, maglakaw na lang, di na sila mamalit og mga butang, kay ilan na lang ipalit og slot, o sana kasakripisyo nga makapalipay sa Ginoo. Muna si Gideon, gipasakripisyo siya sa Ginoo. Ang mga apostoles, gipasakripisyo sa Ginoo. Si Bishop Ezekiel, grabe ang iyang sakripisyo para sa Ginoo. Labaw na nga tong patron, si Santiago Apostol, grabe ang iyang sakripisyo para sa Ginoo. Hangtod yun nga, naputol iyang liog. Ngilingay mong tupad. Ing naunsa roy imong sakripisyo para makapalit kag slot. Unsa rong sakripisyo ha imong buhaton. Ingon ang imong tupad, di na ko mo inom og soft drinks. Di na ko sa pamailain. Di na ko mo palit og sige, kamo lang diya sa inyong kuan. Basta kanang imong gasto nga para ranimo imong sakripisyohon. Nya kaning love, kanang L, love mana, love for the needy, for the least ones. Nya kinsa maroy needy, kinsa maroy nanginahanglan og labing ubos, ang atong parokya kay ni ay daghan nga mga ayuhonon, tukuronon nga para pagpalambo sa atong parokya, nagkinahanglan kay taog slot. Ana. So, love for the needy. Nya unsa may giingon ni Kristo? Unsay inyong gibuhat ngadtos mga labing ubos, mo nay inyong gibuhat nga rinako. Munang niingon si Kristo dire, biyai ang tanan. Di ba gahapon biyai ang tanan niya, karon iyang gisulti. Kung unsay inyong gisalikway, inya gihatag ninyo sa mga kabos, ako nang ibalik ninyo gatusan kapilo. So kana ding atong love for the needy, mao sad na ang letter O, ang atong offering to God. Mao nay atong gihalad sa Ginoo, dili ni ang simba ana, di pa na mao. Motong si Gideon sa atong unang pagbasa, gipa-offer siya sa Ginoo aron mailhan nga Ginoo gid siya. Gaihaw siya unsa to, kanding niya, naisabaw, napaypan, way patubo, iyang gi-offer sa Ginoo. Ang katong bato mo to'y gihimong altar. Kani nya ningon dayon ang anghel, iyang gikuhit sa katong lipak, ni gawas dayong kayo o gikaon tong tanang offerings. Pasabot gidawat sa Ginoo ang iyang gi-offer.
Niya kamo karon og mopalit mog slot kan-o ng Padersiano. Oh, dili. Kan-o na ang atong slot nga paliton, kan-o na sa atong projects, sa atong mga kalihukan dinhi. Mao nay mukaon ana. Pasabot gidawat na nas Ginoo, gipahimoslas Ginoo. Unya ang letter sa sunod? Letter T, treasure in heaven. Matod pa ni Kristo, pagtigo mog bahandi didto sa langit. Unsaon pagtigo mog bahandi didto sa langit? Kining tanan imong kwarta dinhi sa yuta ipanghatag na, og sa imong pagpanghatag duna na kay bahandi didto sa langit. Mo na kining atong slot. Unsa toy meaning? Bag-o? Sacrifice, love, offering, treasure. Sacrifice for salvation, love for the needy, offering to God, treasure in heaven. Nindota, no? Salamat sa katong naghatag ani. Pwede na to siya mamatay. Og mao nay kinabuhi sa mga santos, nagslot sa to sila. Nagsigig sakripisyo, gasigig higugma, nagsigig halad, og nakatigom yung treasures in heaven. Mo nang gipasidunggan sila hangtod karon. Og kita sad kung magbuhat ana, magsigi sa tagpalit og slot, mga slatter sa tag, makatigom sa tag treasures in heaven. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa toy atong tubag? Ang Ginoo nagsultig kalinaw alang sa iyang katawhan. Kining kalinaw gipangandoy ni Ros kalibutan. Tan-aw ko diha sa mga vlog-vlog, nag-warning na ang atong mga leaders, apil ng atong presidente, panganda mo kay kung madayon gining gubat sa China o sa Taiwan, mudipinsa ang Amerika sa Taiwan, maapil gyud tang dinhis Pilipinas. Nya naa say senador dito sa Amerika, nag-share ni Senador Robin Padilla nga niingon ang tibuok kalibutan karon nagnandam na kay kun mahitabo gining gubat sa China o sa Taiwan, unya mulaban ang Amerika sa Taiwan, ang China sa panigan sa Russia, tibuok kalibutan ani maggubat. Ngano man na? Nganong nahitabo man na? Kay nawa na ang ilang slot. Di na sila mo sakripisyo. Ang gipangita ros kalibutan, comfort, power. Di na sila mo higugma, labi na gyud mga ubos. Ang ilang gihigugma, ang ilang kaugalingon, gahom, kwarta, dungog. Mao na rin gibuhat sa mga tao sa kalibutan. Di na sila mo offer halad ngadto sa Ginoo. Ang ila gusto nila nga ang mga tao mo offer ngadto nila muluhod sa ilang tiilan. Mao nang gubaton tika kay ipailan ako nimo ako'y gamhanan, kinahanglan kang muluhod sa akong tiilan. Ana narong kalibutan. Ug ang katapusan, wa na sila kailag langit. Ilang gitigom ang treasures dinhis kalibutan. Naarang ilang mga mata diha, wana sila maghunahuna treasures in heaven. Mo nang nawagtang ang kalinaw. Bisan sa inyong balay, testingyo, kamo mga asawa, kuhaan ang inyong slot, ang inyong sacrifice, ang inyong love, ang inyong offering to God, ug ang pangandoy nga magtigom kag bahandi sa langit. Mag-away gid mo sa imong bana kay magsigil lang kag paningil sa iyang kwarta. Usahay sad ang bana magsigig paningil, asa na tong kwarta, asa na tong kwarta. Ana, di ba? Hangtod mag-away, mga managsuon mag-away, apil ng mga pari mag-away, ambot ang mga madre gaaway basta na sila. Tungod anang kwarta. Ako kapilan ako giaway tungod gyapon anang kwarta.
Oh na. Ako wadyo ko mangaway tungod sa kwarta. Bahalag awayon ta, basta di lang kita mangaway. Unsa ra man gi ako, magsige ra jud kog baligyag slot. Ang moapil na ay kwartas langit. Ang di moapil kagubot ginang inyong kinabuhi. Gi manindog na ta mga malinawon. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Dios ang maghahatag sa tinuod nga bahandi ug kaluwasan. Muingon kita, Ginoo kaluyi kami. Ginoo Kaluyi kami. Nga ang simbahan, musaksi sa mga miti sa langit nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluyi kami. Nga ang adunahang mga nasod, mupaambit sa ilang kahinguhaan, ngadto sa mga kabus nga nasod, inay ila silang pahimuslan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluyi kami. Nga ang mga Kristohanon nga nagpuyo sa kabuhong, makakat-on sa kinaadman sa paggamit sa ilang bahandi uban ang maghihatagong gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluyi kami. Nga magmanggiloyon kitang mutagad ug moamuma sa mga idaran, mga kabus ug mga masakiton, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluyi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluyi kami. Nga ang mga proyekto sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluyi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluyi kami. Nga ang mga nangamatay, moambit sa mga bahandi didto sa Dios nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluyi kami. Makagagahom og maluluyon nga amahan, dawata kining among mga pagampo nga among gituboy nganha kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will. Just say the word to me, that once I will obey. Your love is wealth enough for me, or else will I forgo. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sud-o nga maluluyon
ang mga gasa nga among gihalad dinhi sa sagrado nga mga altar sa piyesta ni San Ezekiel Moreno. Hatagi kami sa pasaylo aron maghatag kamig dungog sa imong ngalan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Ezekiel Moreno sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos. Nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug nihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among arsobispong tigdumala ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang Santiago Apostol, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Ezekiel Moreno, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga naha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, tangko sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluii kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluii kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan.
Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug Mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. We'll sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita. Human kami mabusog sa santos nga pagkalawat, nangamuyo kami o Ginoo nga tungod sa panigingnan ni San Ezekiel Moreno, Obispo, maningkamot kami pagsangyaw sa iyang gituuhan o paghubad ngadto sa buhat sa iyang gitudlo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang 100-fold blessings. Pero nga atong buhaton, mupalit lang itag slot aron do natay unsa to? Naatay sacrifice, love for the needy, offering to God, and treasures in heaven. Nindota. Salamat ha sa nagpalit na tog slot. Ang atong grace nga slot, ang atong halin iabot nag 39,641 ka slots, na pay 660,359 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Doon na sa ni 70 slot challenge, nga tag 7,000 per challenge. 131 pagihapon ang atong nadawat. Ang katosang para dinis atong mga repairs o mga ginagmayng construction sa atong mga facilities nga gikinahanglan, ang katong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela or PPSC. Ang atong halin iabot nag 3,205 ka slots, na pay 96,795 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nasa ni 162 slot challenge nga tag 16,200, wala pa ni palit. Atong pakpakan ang mga slotters. Salamat kayo. Pasalamat ko sa Ginoo nga kadtong mga architects o engineers na original gyud nga nag-restore aning atubangan sa simbahan, nga nakita na dihang mga bato, nagkamit mi gahapon nya ning commit sila for continual collaboration nako, mo support sila sa atong pag-administer dinhi para ma-restored ang atong uban pa dihang mga heritage diha sa atubangan.
So mutabang po sila sa mga projects nato, sa pag-design sa atong mga architectural, engineering nga mga designs kung unsay atong i-construct dinhi nya, it is for free. So pakpakan nato sila. Di na lang ako isulting ilang mga ngan, pero sila'y nakaparestore diha during the time of Monsignor LD Leeson. Nya, mutabang sila nato. Munang pagkanindot og naa ning mga tawhana nga mo invest sa ilang kahago, sa ilang talento o sa ilang kwarta aron lang mapalambo ang simbahan. Talagsaon kay nimo nagpasalamat ko ni Santiago Apostol, ang atong patron nga iyang gidasig kini mga tawhana. Ingon din sila, Father, amo ang design o ang pag-analyze sa tanan, engineering, imo ang funding. Pero di mi mangayo, Father, bisag ko sa kadako. That is our service to the church. Kaya naamagin sila yung mga ilang grupo, gid ba, sa mga architects o engineers. Pero ato ang funding. Nako ay kabalaka, inyo ang design, ako ang slots. Kitang mga parishioners, online o territorial, dako na kaning kuan eh. Dako na kaning kana ganing grasya. Nang amo pang i-review ang katong original nga development plan na wa pa gyud masugdi. O gamay ra kay nasugdan nya basin og dunay revision depende sa panginahanglan karon nga makita nato karong mga panahon na. Basig na ay i-revise. Unya padayon mo og suporta sa akong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. Bahala na lang og senior na kay mo, hala, view, like, share og subscribe. Before mo matiwas, view, like, share, subscribe. Unya makahatag ni og pagpalambo, pagsabuag sa ato mga humili og misa ngadto sa mga katawhan sa tibuok kalibutan, nya at the same time makahatag sa nig-income nganhi sa atong parokya aron magamit sa atong mga charitable expenditures. Nya usbo nako, nya pasalamatan sad nako at the same time ang mga tagtungod sa mga lubong dito sa atong sementeryo nga due na para habwaon. Doon na naidaghan nga ni-ari diri kay nakig-arrange na sa atong opisina para sa paghabwa sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga remains dito. So nanay mga 75 ka lubong nga habwaono na, labing minus 75 ka buok katong gilubong pagka 2019 o sa 2020. Nya kung di ninyo aksyonan mga tagtungod, mapugos mighabwa ani without your presence karong first week, sugod karong first week of September. Aron ibalhin na lang adto sa atong common nga kaning bond chambers. Manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, manasa kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw, ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang mahal mo nga panalangin amo nakaharon, nahiusa kining lungsod sa paghalad ug pagdawat sa bililhon mo lawas ug dugo. Puna kami o Ginoo sa kadait ug gugma mo, ang tanan karon nimo nga magsaksi ug magsangyaw sa mensahe sa kaluwasan. Amen.
Amen.